carry the cross, reaching the lost. Heaven is counting on you. Maayong adlaw sa tanan, anian na usab kita magapadayon sa pagbasa sa Biblia gikan sa libro sa Genesis kapitulo 7. Og si Jehovah miingon kang Noe, sumulod ka og ang tibuok mong panimalay sa arka. Kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan nining kaliwatana. Sa tanan nga mananap nga mahinlo, kumuha ka og tinagpito, ang laki og ang iyang bay. Og sa mga mananap nga mahugaw, tinagurha, laki og ang iyang bay. Ingon man usab sa mga langgam sa kalangitan sa tinagpito. Laki og bayi aron sa pagbuhi og kaliwat sa ibabaw sa naong sa tibuok nga yuta. Kay moagi pa ang 7 ka adlaw og pagapaulanon ko sa ibabaw sa yuta og kapatan ka adlaw og kapatan ka gabii. Og pagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tanan nga gibuhat ko nga may kinabuhi. O gibuhat ni Noe sumala sa tanan nga gisugo ni Jehovah kaniya. Og si Noe may unom na kagatos ka tuig ang panuigon sa paglunop sa mga tubig sa ibabaw sa yuta. Og si Noe og ang iyang mga anak nga lalaki og ang iyang asawa og ang mga asawa sa iyang mga anak uban kaniya mingsulod sa arka tungod sa mga tubig sa lunop. Sa mga mananap nga mahinlo og sa mga mananap nga dili mahinlo og sa mga langgam og sa tanan nga nagakamang sa yuta. Sa tinagurhan nanulod ngadto kang Noe sa arka. Laki og bayi ingon sa gisugo sa Dios kang Noe. Og nahitabo nga sa tapos ang 7 ka adlaw ang mga tubig sa lunop mingsalanap sa ibabaw sa yuta. Sa ikaunom kagatos ka tuig sa kinabuhi ni Noe, sa ikaduha nga bulan, sa 10 og 7 ka adlaw sa bulan, niadto gayod nga adlawa nga buswang ang tanan nga mga tinubdan sa dagko nga kahiladman ug ang mga tambuanan sa mga langit nga abli. Og dihay ulan sa ibabaw sa yuta sa kapatan ka adlaw ug kapatan ka gabii. Niadtong adlaw gayod misulod si Noe, si Sem, si Cham, ug si Japhet, nga anak nga lalaki ni Noe. Ug ang asawa ni Noe ug ang tutulo ka mga asawa sa iyang mga anak, uban kanila sa arka. Sila ug ang tanan nga mga mananap ingon sa ilang matang nga tanan, nga mga kahayupan ingon sa ilang matang. Ug ang tanan nga mga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, ingon sa ilang matang. Og ang tanan nga mga langgam ingon sa ilang matang. Og tanan nga mga nagkalain-laing langgam. Og mingsulod sila ngadto kang Noe sa arka sa tinagurha ang tanan nga unod nga may gininhawa sa kinabuhi. Og ang mga nanagpanulod, nanulod nga mga laki ug mga bayi sa tanan nga unod. Ingon sa gisugo sa Dios kaniya. Og gilukban siya ni Jehovah. Og miabot ang lunop ug kapatan ka adlaw sa ibabaw sa yuta. Og mitubo ang mga tubig ug nagapalutaw sa arka. Ug kini milutaw sa ibabaw sa yuta. Og milunop ang mga tubig ug mitubo pagdako gayud sa ibabaw sa yuta. Ug nagtulin ang arka sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Ug milunop ang mga tubig sa hilabihan gayud sa ibabaw sa yuta. O gisalanapan ang tanang mga bukid nga hatag-as nga diha sa ilalom sa tibuok nga langit. Napulo og 5 ka maniko ang paglabaw sa mga tubig o gilunupan ang mga bukid. Og nangamatay ang tanan nga unod nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Maingon sa mga langgam, ingon usab ang mga kahayupan ug ang mga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta ug ang tanang mga tawo. Ang tanan nga may gininhawa sa espiritu sa kinabuhi sa ilang mga ilong. Ang tanan nga didto sa yuta nga mamala, nangamatay.
ug gilaglag ang tanang butang nga may kinabuhi sa ibabaw sa naong sayuta, sukad sa tawo hangtod sa kahayupan, ug mga butang nga nagakamang sa yuta, ug ang mga langgam sa mga langit, nangalaglag sila gikan sa yuta, ug ang nahibilin mao lamang si Noe ug sila nga didto uban kaniya sa arka. Ug milunop ang mga tubig sa ibabaw sa yuta sa usa ka gatos ug kalim-an ka adlaw. Kapitulo 8. Og nahinumdom ang Dios kang Noe ug sa tanan nga mga mananap ug sa tanang kahayupan nga didto uban kaniya sa arka. Og gipaagi sa Dios ang usa ka hangin sa ibabaw sa yuta ug minghubas ang mga tubig. Ug ang mga tinubdan usab sa kahiladman ug ang mga tambuhanan sa langit natakpan, ug ang ulan sa langit napugngan. Ug ang mga tubig sa yuta nagakadyutay sa walay hunong, ug minghubas ang mga tubig sa miagi na ang usa ka gatos ug kalim-an ka adlaw. Og nahitungtong ang arka sa bulan nga ikapito sa 17 ka adlaw sa bulan, sa ibabaw sa kabukiran sa Ararat. Og ang mga tubig nagpadayon sa pagubas hangtod sa 10 nga bulan. Sa 10 nga bulan, sa nahaunang adlaw sa bulan, nakita na ang mga tumoy sa mga bukid. Og nahitabo nga sa katapusan sa kapatan kaadlaw giablihan ni Noe ang tambuhanan nga iyang gihimo sa arka. Og gisugo niya ang uwak nga migikan og naglibot-libot hangtod ang mga tubig minghubas sa ibabaw sa yuta. Gisugo niya ang salampati gikan kaniya aron magtan-aw kung ang tubig mihubas na ba sa ibabaw sa naong sayuta. Apan ang salampati walay hingkaplagan harang katugdunan sa mga lapalapa sa iyang tiil. Ug siya mibalik kaniya ngadto sa arka, kay ang mga tubig diha pa sa ibabaw sa naong sa tibok nga yuta. Ug siya mituy-od sa iyang kamot ug midakop niini, ug gisulod niya kini sa arka. Og mihulat pa siya og 7 ka adlaw ug unya gipagula niya pag-usab ang salampati sa arka. Ug ang salampati mibalik kaniya sa kahaponon ug aniya karon usa ka dahon nga lunhaw sa olibo diha sa iyang sungo na putlo. Niinit nga pagkaagi nasabot ni Noe nga ang mga tubig mihubas na sa ibabaw sa yuta. Og mihulat pagayod siya og 7 ka adlaw ug unya gisugo niya ang salampati nga wala na mobalik kaniya. Ug nahitabo nga sa 9 ka gatos ug nahaunang nga tuig sa nahaunang bulan sa nahaunang adlaw sa bulan ang mga tubig minghubas sa ibabaw sa yuta ug gikuha ni Noe ang atop sa arka. Ug siya mitan-aw og aniya karon ang naong sa yuta na malana. Ug sa 2 nga bulan sa 17 ka adlaw sa bulan namala na ang yuta. Og nagsulti ang Dios kang Noe nga nagaingon, "Kumawas ka sa arka, ikaw ug ang imong asawa ug ang imong mga anak nga lalaki, ug ang mga asawa sa imong mga anak nga kuyog nimo. Ug ipagula mo uban kanimo ang tanan nga mga mananap nga ana uban kanimo, ang tanan nga unod, ang mga langgam ug ang kahayupan ug ang tanan nga nanagkamang sa ibabaw sa yuta, aron sila managsanay sa yuta ug managpamunga ug managdaghan sila sa ibabaw sa yuta." Ug mikawas si Noe ug ang iyang mga anak nga lalaki ug ang iyang asawa ug ang mga asawa sa iyang mga anak uban kaniya. Ang tanan nga mga mananap ug ang tanan nga mga nagakamang ug ang tanan nga mga langgam bisan unsa nga nagalihok sa ibabaw sa yuta ingon sa ilang matang nangawas sa arka. Ug mitukod si Noe og usa ka halaran alang kang Jehovah. Ug mikuha siya sa tanan nga mananap nga malinis ug sa tanan nga langgam nga malinis. Ug mihatag siya og mga paghalad nga sinunog sa halaran.
Og si Jehovah nakapanimaho sa matamis nga kahumot. Og miingon si Jehovah sa iyang kasing-kasing, dili ko na pagtunglohon pag-usab ang yuta tungod sa tao. Kay ang tuyo sa kasing-kasing sa tao dautan sukad sa iyang pagkabata. Ug dili ko na paglaglagon pag-usab ang tanan nga butang nga buhi ingon sa gibuhat ko. Samtang ania pa ang yuta, ang pagtanom ug ang pag-ani, ug ang kabugnaw ug ang kainit, ang ting-adlaw ug ang tingtugnaw, ug ang kaadlawon ug ang kagabhion, dili magaundang. Kapitulo 9. O gipanalanginan sa Dios si Noe ug ang iyang mga anak, ug miingon kanila, magmabungahon kamo ug managdaghan kamo, ug lokpon ninyo ang yuta, ug ang pagkahadlok tungod kaninyo ug ang pagkakulba tungod kaninyo moabot sa ibabaw sa tanan nga mananap sa yuta, ug sa tanan nga langgam sa kalangitan, sa tanan nga nagakamang sa yuta, ug sa tanan nga mga isda sa dagat sa inyong kamot ginatugyan sila. Ang tanang butang nga nagalihok ug buhi mahimong kalanon alang kaninyo, ingon sa mga utanon ug mga balili. Gihatag ko kaninyo ang tanan. Apan ang unod uban ang kinabuhi niini nga mao ang dugo, dili ninyo pagkanon. Kaysa pagkamatuod gayod, ang dugo sa inyong mga kinabuhi pagapanilngon ko. Sa kamot sa tanan nga mga mananap pagapanilngon ko kini. Ug sa kamot sa tao, bisan pa sa kamot sa igsuon sa tagsa ka tawo, pagapanilngon ang kinabuhi sa tao. Bisan kinsa nga magaula og dugo sa tao, tungod sa tao ang iyang dugo pagaulaon. Kay sa dagway sa Dios gibuhat ang tao. Og kamo, managpamunga ug managdaghan kamo. Pangliwat kamo sa dagaya gayud sa yuta ug dumaghan kamo diha niana. Og misulti ang Dios kang Noe ug sa iyang mga anak nga uban kaniya nga nagaingon, og ako tan-awa, ako magatukod sa akong saad uban kaninyo, ug sa inyong kaliwatan sa ulahi kaninyo. Ug sa tanan nga binuhat nga buhi nga anaa uban kaninyo, sa mga langgam, sa mga mananap, ug sa tanan nga kahayupan sa yuta nga anaa uban kaninyo. Sukad sa tanan nga mga mingkawa sa arka, lakip ang tanan nga mananap sa yuta. Ug pagatukuron ko ang akong saad uban kaninyo, ug dili na mapuo pag-usab, ang tanan nga unod pinaagi sa mga tubig sa lunop. Wala na gayud ing lunop nga magalaglag sa yuta. O miingon ang Dios, kini mao ang timaan sa saad nga akong gitukod sa taliwala nako ug ninyo. Og sa tanan nga binuhat nga buhi nga anaa uban kaninyo, alang sa mga kaliwatan nga dayon. Ang akong balangaw igabutang ko diha sa panganod, ug mahimo kini nga usa ka timaan sa saad sa taliwala nako ug sa yuta. Og nahitabo nga sa diha nga pagapaanhion ko ang dag-om sa ibabaw sa yuta, nga ang balangaw makita sa panganod. Og pagahinumduman ko ang akong saad, nga ania sa taliwala kanako ug kaninyo, ug sa tanan nga binuhat nga buhi sa tibuok nga unod. Ug ang mga tubig dili na mahimo nga lunop aron pagalaglagon ang tanan nga unod. Ug ang balangaw ana sa panganod, ug pagatan-awon ko kini aron mahinumduman ko ang saad nga dayon sa taliwala sa Dios ug sa tanan nga binuhat nga buhi sa tanang unod nga anaa sa ibabaw sa yuta. Busa mingon ang Dios kang Noe, kini mao ang timaan sa saad nga akong gitukod sa taliwala nako ug sa tanan nga unod nga anaa sa ibabaw sa yuta. Ug ang mga anak nga lalaki ni Noe nga nangawas sa arka mao sila si Sem, si Ham ug si Japhet. Ug si Ham mao ang amahan ni Kanaan. Kining tutulo mao ang mga anak nga lalaki ni Noe, ug gikan kanila napuno ang tibuok nga yuta.
Og misugod si Noe sa pag-uma sa yuta, og mitanom siya og usa ka parasan. Og miinom siya sa bino og nahubog siya. Og nahubuan siya sa sulod sa iyang balong-balong. Og si Ham, nga amahan ni Kanaan, nakakita sa pagkahubo sa iyang amahan. Og siya misulti sa iyang duruha ka mga igsoon nga dito sa gawas. Unya si Sim og si Japhet, mikuha og usa ka bisti og kini gibutang nila sa ibabaw sa ilang duha ka mga abaga. Og naglakaw nga nagatalikod, og gitabon ang pagkahubo sa ilang amahan. Og tinalikod ang ilang mga naong, ug wala sila makakita sa pagkahubo sa ilang amahan. Og nahigmata si Noe gikan sa iyang bino, og nahibalo siya sa gibuhat kaniya sa iyang mga anak nga lalaki nga kamanghuran. Og mingon siya, pagtunglohon si Kanaan, ulipon sa mga ulipon siya sa iyang mga igsuon. Og miingon pa siya, dalaygon si Jehovah ang Dios ni Sem, ug si Kanaan mahimong sulugoon niya. Pagapauswagon sa Dios si Japhet, ug magapuyo siya sa mga balong-balong ni Sem. Ug si Kanaan mahimong iyang ulipon. Og nakadangat si Noe sa human na ang lunok 3 ka gatos ug 5 ka tuig. Ug ang tanan nga mga adlaw ni Noe 9 ka gatos ug 5 ka tuig, ug namatay siya. Daghang salamat, ug ang Dios magapanalangin kaninyong tanan.